Hello mga ka-listeners, good evening, ugang oras, untop alas 10 no, sa kagabion mga ka-listeners no, nya. Basig madungog ninyo no, naminaw ko sincerely Ate Arlene, no. Madungog tinggalin ninyo mga ka-listeners no, sa layo. Ta sunahan ang radyo. Gipalayo na ako kay basig maka-copyright ba ang music no. Kay naman ay music katukar-tukar ng background sa sincerely Ate Arlene ba no, basig maka-copyright ba no. Una ang atong kuano ni kining comment ron basahon ako no, si Christian Austrial. Hello idol, part 15 na sad idol, nindot na jud kayo ang drama idol, salamat kayo sa imong drama idol, nagasubaybay jud ko sa imong tanang mga drama idol, salamat po nimo Christian Austrial no, sa pagsubaybay sa drama nya. Si Atik ayun sa may basa ni Aitik. Hi idol, pa shout out po sa Tilakas family in Ormoc nga mga fans nimo ni sila. Shout out no sa Tilakas family na sa Ormoc. Ni shout out ni Atik no sa kuano Tilakas family. Si Angelica Losada part 15 nya. Si Mi, hello good morning. Sumpay na sad ang buak nga salamin page, thank you. Mo na yung sumpay no. Nya si Angelica Losada part 16 po please, mauna na part 16 Angelica Losada nya. Si Edwin Pancho no, atong karaang listeners po ni nato si Edwin Pancho no. Boss Jan, ay kumusta maka Edwin Pancho no, salamat sa pagpaminaw kanunay. Sir Kirk Jan Villegas, salamat po with heart, salamat po din mo Kirk Jan Villegas no. Jan po ni siya sangay nya. Si Michelle Binasbas part 16 po idol with Sino Puerto Kabuk, muna na yung part 16 Michelle Binasbas. Si Edwin Panso Bus ni balik na po ko dugay ba ko diri na minaw with tulo card mao gyud, salamat kay Edwin Panso no. Muna ito taud na to nga listener si Edwin Panso no, always naga comment ug nagpaminaw sa mga drama, salamat kay Edwin Panso. Si Ying Losada, yes, na nagyud ang part 15 with na hi no, salamat kayo no. Bing Losada nya. Si Anplor part 16 hangtod sa last episode please idol, salamat daan idol with tulo ka heart ug sign of prayer, salamat Anplor no. Ug mo na yung part 16 sa drama no nya. Nikamot ko nga hapit na ba po ni matapos no mga ka-listeners. 17 murag 18 misuni taman. Unya akong ipabalo ninyo basi mangita po ba sa katapusang sumpay ang katapusang sumpay year 2022 pa na-upload. Kung nakahinumdum pa mo murag year 2022 gito na-upload na. Bas nag-una to dire sa atong karon nga upload kay sa una god dugay-dugay naman yung dramahan na nag-upload sa una ba niya. Wa man ko mo-upload ni kay namin nag-upload sa una no, katong Bisayang Sugilanon, katong iya kay Minugbo sa una kaya di man ko ganahagnay pareha di wa ko mo-upload. Unya lamin ni request ulit ato nga bisag katapusang sumpay lang mo tong i-upload ko, katapusang sumpay ra po dong i-upload kay pa di ko maka-upload bu pareha ba, katapusang sumpay ra kay naman si request nga bisag katapusang sumpay lang i-upload nako para basa na ni Rosa katapusang sumpay naguna. Karon pa nato nakuan pag year 2025 nato na nasugod yun balik nya kini karon pa po nato ni makuan no kini buwak nga salamin. Pero naguna nang katapusang sumpay ka-upload na mo na nga basi mangita mo ba asan mag final idol kay human ano yung part 16 part 17 dayon sa 17 murag na pa 18 dayon murag 19 ang katapusan ako balik ko na tanaw sa nako ka-listeners murag moabot pa ang katapusang sumpay ani lagi 19 ang katapusang sumpay part 19 no, kaya naginapos ang 18 part 18 no. So 19 ang katapusang sumpay no, hapit na ni matapos mga ka-listeners no. Balik ko nako ang katapusang sumpay ako lang i-add sa playlist kay nag-una man nag-upload sa una pa year wala ko masayop year 2022 natabunan na ba sa mga bagong drama. So maglisod mo pangita muna ang katapusang sumpay balik ko na ko labong layo-layo pa ta kay napa may
sunod, no, part 18 na pa part 18 sunod. So makaibaw na mudaan ba nga si wala man lagi ka nag-upload sa final kanang dyan, wala man ka mag-upload sa katapusan sumpay lagi. Sige ba may paabot basig mga mo ba, kay nag-una naman na-upload naman. Ako lang gi-private pero hindi human sa part 18 ako tong i-add sa playlist ang part 19 kay kato sa una kay wala mo to nang butang part kay katapos ang sumpay naman to diretso, so butangan ako tong part 19 i-add ako sa playlist katapos ang sumpay, no. Sa playlist niyo Subaya mga ka-listeners, balik ko na ko sa playlist niyo Subaya ang part 19 katapos ang sumpay kay natabunan na lagi siya, no, kasi mangita mo ba asal mang final ani nga na kay balod yun ako daan kay basi mapareha sa Nanay Rosa ba nga nangita o asa mag-final ng Lods wala lagi final kung ano tama na. So sa playlist ninyo Subaya, no, kay ako lang i-add sa playlist ang final, no, nagkasinabot na bata ka listeners, no, ako lang ipay-balon nyo daan kay sigmatinga mo ba nya tiwas ko basa ka listeners, no, si salamat Anplor, no, ako lang ipay-balon daan kay ni comment ba na siya, no, nga part 16 hantod sa last episode please idol, salamat dan idol, no. So akong ipay-baw, no, muna ang part 6 muna ang part 16 muna yung part 16 karon nya napay 17 18 ang katapusang sumpay part 19 na po na niagi pa mga tuig i-add ako sa playlist, no, sa playlist ninyo Subaya mga ka-listeners aron di mo matingala nga anong wa masumpay, no. Nya balik og basa sa naputol, no, sa comment dira si Arina po ni Angela Labadia, minaw may diri sa Tagum, Davao del Norte with emoji ro kabuk nagpayom. Salamat Angela Labadia. Nindot na ginabuak na salamin part 16 na po Lodge with apat nga emoji nagpayom og duha ka heart, no. Salamat Angela Labadia, no, mao ni ang part 16. Concepcion Logronio, salamat idol na ang part 15. Salamat po ni mo Concepcion Logronio, no, sa pagpaminaw aning drama, ha. Si Rosalino Jr. Angeles, salamat idol sa part 15 with upat ka heart. Salamat po nimo, no, Rosalino Jr. Angeles sa pagpaminaw. Si Jean Ismero, salamat idol, I am excited mag-headset yun ko, mao ni akong pangkatulog, God bless her with tulog ka heart, no. Salamat kay Jean Ismero, no, mo gihimo ni mong pagkatulog din, bitaw pagkatulog bitaw jud ka ni naminaw ko para ako gud maminaw mo ko kanang gidegda ay makatulog di ugma lang tiwason pud na kay trabaho ba kay makatulgan man tinuod basta magidegda ka maminaw sa drama ba naka headset, no, makatulog ka. Salamat Jean Ismero, no, God bless po nimo, no, salamat sa pagpaminaw niya. Si May, hello, salamat kayo sa sumpay nga part 15 nindot na kayong drama. Salamat kay May, no, sa pagpaminaw. Si Marian Laborte, wow, part 15 with unom ka heart. Salamat kay Marian Laborte niya. Si Mirafi Napiñas, salamat sa sumpay idol, sa payan. Badiday, makalagot man nga drama, ay sige lang padawdaog. Nga na gyud mo stars mga drama, no, mga salida na di daog-daogon yun ang bida ba usa atos ending nag-abot sa ending kuan ba kanang mga pasaylo to mga kontra o kung gubat o goodbye yun. O kung gubat po ang salida ang mga kontra yun sa ending murag buwan nga ipang sugba ka ng goodbye head bitaw. Nga na po kung mga salida nga gubat-gubat mga action ba pero nga nga mga istorya nga pang pamilya gidaw-daog sa ending ani kuan posible nga magpinasaylo ay or na mga preso, no? Yung nani gini drama ba di no mga murag madapo ka sa emotion maglagot ka ba akong lula sa una maingon bitaw pag nga ng radyo kay kanang labi nagbagilak-hilak na mataya kuno ng radyo kanang sige gilak-hilak kuno ng drama makataya kuno ng radyo mo ni ilang istorya sa napagngana kay matayaan ang radyo mo nang niburot ng batere mga batere sa una kay mo burot ba na kay hindi ka wake bitaw ibuwad sa abuhan sa init idangdang ba o dukdukon ba mo andar na po ng radyo nimo radyong kahoy yan na diyan mo na kung may numduman sa una lagi pag nga na kay sige hilak mataya ang radyo
Yun na yun ang drama. Naadyo na yung mga kuan-kuan. Padawdaog, pinakilak. Unya na putiwason ako mga ka-listeners ang pagbasa sa comment no, uman sa drama kay niabot na 10 minutes ang intro na to no. Paminawan ninyo ang part 16 sa Buak nga Salamin. Ikaw sa akin ay mahal. Ang miagi ato na seran, nagkabuang na ang tanan sa pagpauli ni Janet gikan sa ospital. Ug gipasidan-an ni Dennis si Almira nga dili gyud magpadogdaog sa duha ka babay. Unya, miduol gid si Janet kang Dennis nga nagkugos sa bata. Ug nakurat siya sa gisulti ni Dennis nga siya ang mangamahan sa bata. Samtang si Almira gisud ni Sofia sa kwarto ni Dennis. Mga higala, ani tambahin na mo padayon sa laing sumpay ni atong sugilanon. Buak nga salamin. Akin ka na lang. Ha? Unsa? Lisig ka ba na ibang mata? Busokol ka na ka? Ha? Busokol ka? Aling ka! Pinakbog ko di ba? Sorry kayo. Pero dili mahimo pasakitan ka nimo mo sa gawas na. Punyeta! Kahilas ni mong palayas na ko ni kwarto ni Dennis? Huy, animal, ayaw kalimot ka ako ni asawas amahan ni Dennis, ha? Musadura ko'y katungod din, he! Ayaw kong palayasa! Ma'am, nilapas ka na sa normal nga tratamento na ako. Ano? Ha? Kinsa ka nga ako, Tauro? Tao ko! Basta tatao ko sa katao! O dili mananak na nahimulan niyo pasakitan bisaw sa orasa! Basta ma'am, gawas na lang, please! Gawas na! Ayaw lagi kong abuga! Nagtuo ka pa sa iluon ta kasi mong sana ko? Wa ko'y sa ni mo! Nako kag sana ko! Imong gibuking si Janet sa ipakainahan sa bata. Wa ko magbuking ninyo! Si Janet ay nakaingon kung gaano na buking siya! Ang iyong pagsud sa kanaang bahay nga wa may bao o sa kinig ka na ko sayop, ma'am! Kambo paghihapon wisan-an! Ikaw! Bisan ng saon! Di nagkatingali ka mausap, ma'am! O kalukos mo nusab ko nimo? Ha? Ano ba tarong ang dagan sa mga kinabuhi? Hilam! Nasobra ka na! May baho kang lumalabay lang tayo ni kalibutan na! Busa nga itong sa nga itong magtangon sa tabuhi pa ta, ma'am! Hilam! Ayaw kong walihin panuway! Ma'am! Kinilang ang ibutang si mong harahon, ha, Almira? Dili kagad magmalikpayon sa imong pagpuyo din. Nakadungog ka? Ha? Nakadungog ka? Nakadungog ko! Ayaw lang ko pasakiti! Gawas na, ma'am! Gawas na! Gawas na! Ang sakit sa kumbaan. Pasiluwa ko, ma'am! Pero ikaw manggot! Litsi ka! Panuway ka! Napasakitan ko ako, inahan. Pasiluwa ko, Ginoo. Uli na ako tuyo, ah. Pasiluwa ko, Ginoo. Kasakit sa kumbaan. Ano mo na? Rolando, sakit kaya akong batang. Gitukbod ko ni Almira. Unsa mo sa'y gibuhat ni mo? Nga nung napasakitan mga Almira? Paano ginay mong reaksyon? Di na ka mabalakan ako. Sakit kaya akong batang. Dili ka masakitan kung dili ka makapasakit sa uban. Wa, nagkukipili para ni mo, Rolando. Ikaw ang unang muhatag og bilis sa imong kaugalingon, Sofia. Aron hatagan sa pagbilis sa uban. O sige, mulakaw na ko. May trabahoon pa ming importante sa opisina. Panuway. Panuway. Dili na ko pinagga ni Rolando. Uga kay sa tinagdan ako. Hoy,
Ante gili-li na mo din layo? Na, ayaw paglangas. Kaya ang napaso, nasugot ang pangason ni Sir Dennis. Ala. Mikunot ang agtang ni Janet. Nasakitan na sa gisulti ni Sir Dennis. Ala, unsa man na. Gustong kaon ni Janet ang baby. Mahimo pagmuhikap ko sa bata. Dili mahimo. O nga nung di man mahimo. Dili ka na mahimong muhikap sa bata. Tungod kay dili ikaw ang iyang inahan. Ako ang iyang inahan, Dennis. Ako. Ayaw pamakak. Wa ko mamakak, Dennis. Ako ang inahan ng bata. Dili ko mo to. Si Almira ang tinuod ng inahan sa bata. Ug dili ka mahimong muhikap niya. Pahika pa lang ko gamay. Ayaw ha! Kahilas ko ni mong manulti. Ambi ng ako anak. Ambi sir. Niya. Gusto ko ninyong pasakitan unsa. Nahibaw ko nga nahibaw ka na, Dennis, nga ako ang inahan ng bata. Naiba ako. Pero di man kaniya inahan. Igo ka lang ni anak niya. Ako paghihapon ang iyang inahan. Og na may angkot ka naman nga inahan sa bata ha, Miss Janet. Tungkol kay mauna ang tinuod, dili ba? Dili na karon. Ako na ang inahan sa bata. Og padayon na si magpagpakadaga. Pero pag amping lang nga dili ka madisgrasya pag-usab. Kay wa na lang taong musaod sa imong anak. Dali na, Almira. Kinala makainom ng gatas, baby. O sir, Panuway. Ano man ko. Nasinaman ko sa swerte ni Almira. Mas nasuod na noon sila si Almira o si Dennis ka na ang akong anak ni Almira. Pwisit! Pwisit! ganahan na kamukhaon, sir. Oh, pero gusto ko nga ato ta ngaon sa hardin. Dito sa kilid. Gawa sa kusina. Sige. Pero may mo man nga muna kagkaon. No. Magdungan tagkaon. Okay? Ha? Ha ka na sad. Nga naman. Dili ka ganahan nga makigdungan ako kaon? Anong igom lang kami tutok na ko? Koan. Ganahan mo kung makidungan nimo. Pero, dili na mahimo nga magpakita ta nila ni Ma'am Sofia nga magkasuot ag maayo. Nga naman. Nahadlok ka nga pangigihan ka niya? O sana. Gawas pa. Di na lang ko ginasamok, sir. Napasakitan na ako si Ma'am Sofia kanina. Usa? Gisong na sa day ka niya? Misod siya sa mong kwarto samtang nang limpyo ko. Pero, ayaw na nigda ka, ha? Dili na ni nako dakon. Kay misukol ka na. Panuway. Di gyud ko mahimutang nga magunahon sa pagsukol ni Almira nako. Kasakit sa kumpatang. Kasakit yun. Almira, makakita ra gihakpon kog paagi mawa kang animala ka. Mami, Naunsa naman sa ka, Janet? Sakit masab ang imong paso. nasuya ko ni Almira. Makalagot siya. Unsa naman sa initabo? Mami, misulti si Dennis na siya ang mga mahan sa akong anak. Unsa? Diin man ang di mo mamatay eh. Si Dennis mismo ang misulti. Nga siya ang magpaila nga amahan sa bata. Ug di siya musugot nga mohikap ko sa bata. Kung ganong mahikap pa sa kuno ka. Walang. Gadahan lang ko. Unsa? Kung ganong ganahan na masag kang muhikap sa bata, ha? Ambot lang. Cute man siya. Labi na nga gikugos siya ni Dennis. Gadahan naman hinuod ko nga ako ang mahimong inahan sa bata. Unya si Dennis ang amahan.
May pagwa na lang na ako ihatag ni Almira ang bata, Mami. Hilom, Janet. Ayaw ko hatagi problema. Ato malagi kalimtan bata ah. Busa ilubong na sis kalimot. Saan man ako pagkalimot sa bata? Nga naaraman siya din Niara siya sa bahay. O niya, gwapa kaayo siya, Mami. Janet, kalimti ng imong anak. Mami, ganahan ko nga muhikap sa bata. Pero dili ko nila pahikapon. Janet! Magpuyo ha? Noon sam ka? Ayaw pakita nilang na interes ka sa bata kay mugara na sila. Pero mao man ang akong gibati, Mami. Hilom! Hoy, gamitan ang utok mo ha? Kinahanglang gamiton ang atong utok hindi og dili kasing-kasing na kabati ka. Omi, pero... Husto na! Pero kung bubatian ang ganahan kas bata, kalagod ko ni mo, oy. Unsa man gyud ay plano ni Mami? May bawa ka niya. Magkalagot, oy. Nganong ganahan naman kung muhikap sa baby? Cute kaayo siya, Mami. Kung ganahan kag cute, sige pagpalit og iro. Nabusog ka ba? Nabusog man. May noon. Sir. Ay. Oh. Niyaya mong gipangayong Winnie, sir. Winnie, wine day. Ay, muinom ka, Sir Dennis? Doon na lang tayo i-celebrate. Uy, adlaw ron mo, sir. Dili, oy. I-celebrate na to ang pagkabaton kog anak. Sir Dennis? No? Seryoso gini mo pagsagop sa bata, sir? O, Bitoy. Kaming duha si Almira ang ilhong ginikanan sa bata. Ay, unya, sa man. Tagayon ko na eh. Okay, sige. Sige na. Og tawag ka si Nang Tonya og ang labandera. Imno nato ning red wine og puni pagyugusa. Ay, sus, tagayon una na nato, sir. Una na nato punan. Hello, Sandro. Ma'am, nadawag man ka. Hoy, wa ko makauyon anang tunog sa imong sinultihan, ha? Ma'am, Unsa to kisulti nimo? Nga importante nimo isulti nako. ma'am, may nakakita na ko nga pigawas gikan sa bahay nga nasunog. Kinsa? Inyong silingan niya. O posible nga makatudlo ni nako. Busa, diliw na ko magpaduol ni Napita. Panuway. O sa may sunod mong plano, Ma'am Sophia. Mao ni ang katapusan akong plano karon, Sandro. O sa man na. Gusto kong hulgaon nimo si Almira. Unsa? Buot mo ipasabot nga. Nga magpaka-misteryosong tao ko. Mao na. Bahari siya bisang unsa. O unsa man ako, ma'am? Hadlo ka siya nga imong patyon. O unsa? Kanaray akong buhaton? Kana lang. Gusto kong mahasol sila. Nga doon gustong mo putay ni Almira. Kung mo na imong gusto. Sige. Ug ari siya tawag sa telepono sa bahay, ha? Yes, ma'am. Rinang, sayawi ko nang. Ay, ko kamo ang iya. Ay, sakit ako tuhod, sakit ako tuhod. Bisal. Tuhod, tuhuron ti karon. Ayos niya, anak. Ako kaya dito. Dali nang, sama na siya. Sayaw ta. Sige, tayo Sumugay, anak. Induta na nang, Induta. Kala nang. Alo. Kala nang. Gana, ipaubos ko, may. Ipaubos. Kita paano? Ang yan na, gini nung sayo lang, Ay, sige daw, sige. Buhay mo sa nina nang, buhay. Batanon pa ako una dong. Pero ako tuhod, sakit pa man. Sabi ka na kay. Bitaw na, Antonia. Sukol og batanon. Aron mabatanon sad ka. Mo lang. Sir, kanang ako na ibutan si baby sa mukha to, ha?
Sige. Ilisan na ako siya diaper. Kaya pagkatulgo na ako. Okay. Pero balik ha. Oo, sir. Baby, basta naman din imong diaper. Ato ni Elisa na. Maayo kay lisod ka. Oh, ay! Janet? Oh, miss? Niya ka sa mong kwarto ni baby? Pahikapa ko niya. Dili mahimo. Pahikapa ko sa akong anak! Kinahanglang pahikapon ko ni mo sa akong anak. Anak? Imong anak? Oo, ako man ang anak. O kano sa kalanay mong inahan ni baby? Ha, Miss Janet? Ayaw na pagdakagsulti diha. Ang bina ang bata, Di lagi mahimo! o ganun dili man mahimo ha? Ako ng anak. Wa kay anak! Nalimot ka! Hoy gaga, may anak ko. O klaro kaayo sa kong lawas nga ako ang nanganak. Busa pahikapa ko niya. Ngano ganahan naman kamuhikap sa akong anak? Ayaw pagbuot, panuway ka. Pagbuot maninoon ka sa kung gustong buhaton. Ang pina si baby. Ang pina, di lagi mahimo. Palagi ko, ang pinang bata. Dili mahimo. Ano mo ako? Kasaba ko ni mo? Ano makamata kasi mo kabuang? Janet, sa adlaw nga imo tay pakuha si baby, nagkalugan na kiniwak ka na anak! Dili ka makapugong sa gusto kong buhaton! Dili! Muingon gani ko nga muhikap ko ni baby. Muhikap gyud ko! O kung mo ingon sa kung di ka may mong muhikap sa bata, dili ka sa may mong muhikap, nakasabot ka? Busa gawas na! Ay! Ayoko itakbo na animal! Ang binang bata! Ayaw! Ang binang akong anak! Ang binang akong anak! Dili mo anak! Dili mo anak! Ayaw nila pamugos maghikap sa bata, Janet! Kaya masakitan ka lang! Di ba ako kung saan nasoda ng utok mo? At ikaw pinangga naman ni Sir Dennis sa bata? Di mo na siyang ambisyon na nakuha! Kami si Dennis ang agayan nga bahimong ginikanan sa bata! Gawas na! Ayaw kong pagawasa! Apo ni Bay! Nauwi ka pa din eh! Mami! Mami, gitukpod ko ni Almira! Paduway ka, Almira! Ipasakit pa ni Janet! Paduway ka! Barika! Ako pasakitin! Uy! Akawi na kong buhok! Iya! Mami! Mami, kuha ang akong anak! Uhikap ko sa baby! Matali din mo kuha! Dili! Patang maluwaya ka! Sobra na mo! Uy na may kag! Ang demonyo na hindi pagka-Diyos! Hilam! Maat! Gusto niyo ka masakitan ka? Ayaw ka ikapa! Ayaw ka ikapa! Mami! Patya ka na bayara! Patya na! Nagdugo nga kung ino mo na ikus mo kamot panuwaya ka! Meron Gawin mo! Naunsa mo? Rolando! Rolando, tanawan niyo unsak pa ng bandita! Unsay gibuhat na din Almira? Igor, mabilis huni di ka muli-ili sa bata! Tubaga ko Almira. Unsay gibuhat ining duha din sa inyong kwarto ni baby? Gusto nilang kuhaon si baby, sir! No! Dili na tinood, Rolando! Kuy, Almira, makakang gid kay ka! Tama makakon, ma'am! Gusto niyo kuhaon si baby! O nahibaw ko kung ano! Tungod di kay pinangga ni Sir Dennis ang bata! Muhikap raman ko! Dili kami hikap sa bata, Janet. Rolando! Tito Rolando! Ay, laban nila sa bahis! Ayaw galing salbahes, Almira, Sofia. Kinaibaw ko. Nga ikaw ang salbahes. Kamong duwas, Janet. Rolando! Panggawas mo. Gawas! Ay, lapaning ka! Gawas na! Ba! Rolando! Masagitan ko ni mo tungod na bayhana? Asawa ko ni mo ay kalimutan na! Asawa kang wahilong na, Sofia. Panggawas mo! Oh! Mugawas na, mi! Dakong sa'yo papaghata ni mong pabor kang Almira, Rolando! Dakong sa'yo! Dali yan, Janet! Aray, mami! Sorry, sir. Wa ka makasa. O gusto kasi mong gibuhat. Kinasukla ni mo ang ako asawa kung makalapas sa imong katungod.
Bisan usaon. Salbayas ganang inhanog, anak. Ayaw na lanida ka, Sir Dennis. Pero nalipay ko. Nalipay ko sa imong gibuhat, Almira. Nga gipadugo nimo ang iyang ilong. Gisakitan siya, sir. Angay lang sila pasakitan, Almira. Way tao sa sala, sir. Ako, ano tubago ng telepono? Hello? Almira, magbantay. Ngano naman, sab? Kayo sa naman sinahita po. O sabay, Magkita ta. Magsulti ta. ha? Ako lang i-text ni mo kung nasa. Pero, kinahanglang mahadlo ka na ko karon. O sa, nga naman. Una-una ang daan. Nga tunay gusto mo patay ni mo, Almira. Sige, bye. Kinsa ang nanawag? Almira? Oh. Anong ingon ni Ana ang imong naong? Sir Dennis, may... Mayon sa Almira. Sultay ko. May gusto mo patay na ako, Sir Dennis. Oh. Unsa? Mami, usa gili ni mo diha. Ayaw pagsaba. Dali, sulod sa akong kwarto. Oh, May naunsa man ka? Ha? Nganong tensyonado man ka? Naniid lang ko sa kalihukan sa atong mga kaaway. Unya, may napanidaan ka ba? Oh, way gitubag sa telepono si Almira. Ug nang luspad siya. Aw, kun mao na. Makabawas na dayta niya. Kinahanglan makabawas na nila. Labinas Almira. Pero ayaw kabalaka. Makabawas na nila. Sige, mami. Di gyud ako mapasaylo si Almira sa iyang pagsagpan ako. Ayaw kabalaka. Kay makabawas na nila. Buhaton ko na ang katapusan akong plano. Unsa man ka na, mami? Ay nalang pangutan na. Paabutan na lang ang mawa si Almira. Mami, tabangi ko. Unsa na ba siya patabangan mo na ako? Gusto na kong bawion ang akong anak, mami. Unsa? Kinsa ang gusto mo patay nimo? O kinsa ang nanawag? Nganong di man ka mo tingog? Sir Dennis, kung doon ay may tabo na ako, ayaw kagihatag si baby ko, Janet, ha? Usa mo nagipanulti nimo? Nganong nanugo nam noon ka? Mao lang. May gusto mapatay na ako. Basta dili mahimo nga dili ko managana. Almira, kinang mahibaw ni ini si Papa. Ayaw, sir. Usa? Dako na kay kung nahatag ang kahasol ninyo, labi na pa. Pero di na ni maayo. Dili na basta-basta ang problema nga imong giatubang karon. Kung tinuod nga dunay gusto mong patay nimo, kinahanglan pabantayan ta na ka og si Baby Angel. Unsa? Papa, Oh, Dennis. Ngarong niya magasgawas. ikaw gid akong tuyo, Papa. May importante kong isulti nimo. Bahin sa mga na. May naghulga sa kinabuhi ni Almira. Usa? O ganun ni Bao maganana? May nanawag ni Almira, Papa. Og naghulga nga mamatay si Almira. Unsa? Di naman nanawag. Dinhi sa bay. O ganun ni Bao man siya sa numero sa atong telepono din eh. Ha? Tuod no? Di ako na. Yun na. Anong wa man ko makahuna-huna ni ini? Almira, Sir Rolando, maayong gabi niya, sir.
Magibisab. Tinuod bang gisulti ni Dennis nga may nanawag o nagbahan ni mo? Oo, sir. Wa ka ba makailas na nawag? Wa, sir. Kinahanglang pangandaman to kini. Unsa? Dili mahimo nga kumpiyansahan ang mga panghitabo. Sir, ayaw na laso lang imo na una, bay nini. Dili na mahimo, Almira. Niya ka sa kong poder. Busa, dili mahimo nga doon ay lautang mahitabo ninyo samtang niya mo din eh. Pero, Ako nang bahala ini. Ang nagapaybuong lang nako kung anong naibaw ang mga tao sa numero din isbay. ha? Murag makaduda usa. Dinhi ka lang. Sa pinagbuhatan ini. Klaro kayo nga trabaho na sabi ni Ma'am Sofia. Oh, Rolando. Ni ana di ay ka? Sofia, naibaw ka ba nga doon ay nanawag kang Almira o nagbahad ng patyon siya? Unsa? Kalusta naman na mahitabo? Dili na mahimo. Unsay dili mahimo? Ha, kinahang lang mailahan kung kinsa ang nagbahad ni Almira. Kay ako di dudahan ni mo, may nagsungko na tawhana. Unsay ha? Anong ingon mananay mo tinanawan ako, ha, Rolando? Marunong ka gyud, Sofia. Rolando, kalain kong tulo ang imong sultihan. Nagduda ka? Ako'y nagsugo sa mga tao, mo ba? Nasayop ka ko sa kong pagduda, Sofia. Sa ko na imong ipanulti. Sa imong huna-una. Ngano kang naibaw man sa numero sa atong landline din sa bay ang mga tao? Ha, Sofia? Ako ginagidudahan mo, mo ba? O kinsa pa ang makahimo nini? Gawas nimo nga nasuko og mayo kang Almira. Rolando, na unsa naman ka? Nga ako naman ang igipasanginlan ni mo? Unsa mo sa pagtuo, ha? Bugo na lang yung ko nga mohibo ini, Rolando. Bago pa ka pa sa kitay si Almira. Kung dili ko buang nga mohibog laing laka nga mubalik ka na ako. Naibaw ko kung unsa ka nga maghuna-huna, Sofia. Dili ka makatuog kung doon na kay dumtan. Kung wala, klaruha na lang. Klaruha! Nga ako giimong gipasanginlan nga konektado ang nagbahad ni Almira. Ha? Huso na! Hoy! Ayan akong sigkahi! Kinila ang timan Sofia. Kung doon na din daw itang mahitabo ni Almira, ikaw gyud ang akong pasanginlan. Unsa? Rolando! Hoy! Rolando, ako'y sa! Manuay! Manuay! Ako naman o ikipasanginlan. Pero di ko ninyo malupig sa katarungan. Nagtuo tigali mong mo surrender ko sa kong kasayon sa kong gusto. Hawanan ako akong daan, Rolando. Ug bisag kinsa pa'y mahimong babag sa kundaan. Akong papasok na. Unsa man itong isulti ni Sandro sa telepono? Ay, sorry na lang, Sir Dennis. Pero, diligad mahimong musulti ko ninyo sa tinuod. Bahay ni Sandro. Kinala tumano na ko ang tambag ni Sandro. Nga sikrito lang nga among kasaputan. Oh, may nag-text. Si Sandro. Nena, nag-text na siya kung nasa may magkita ugma. Alas 10 sa buntag. Saan mo nina ako pagsipat? Saan mo nina ako pagsipat? Alas 10 nga mo sabot ni Sandro nga mag-abot sa kakananan. Ganun nga man ka mahimutang diya? Ay, Sir Dennis, kuan, kanang mula ka unta ko. Kunya? May paliton lang unta ko.
Asa ka man? Ha? Ganong misiga man ang imong mga mata? Almira? Sir Kwan, magpalit lagi ko gata sa bata. Mo ba? Okay, sige. Pero, kinahanglang kuyugan ka ni Bitoy. Ha? Ay, okay naman kumulakaw ko ako, sir. Dili na mahimo, Almira. Nalimot ka nga doon na nagbahad nimo. Ug wa pa ta maka-hire og makabantay nimo. Ang ako lang nabalakan mo man si baby. Ayaw ka balak is baby. Ako mismo ang mubantay kang baby. Total, naaman sad si Tonya. Sir, Musugot lang ko nga mulakaw ka kung kauban nimo si Bitoy. Pagsakyanan mo ha. Kadiyot. Bitoy! Bitoy! Unsa? Milakaw sa Almira o Bitoy? Oh, mami. Asam ka pa ingon ang duha? Maayo noon nga mulakaw si Almira. Dihaon na ka, mami. Hoy, Janet! Asa mo ka? Janet! Lampak naman sa ni mata. Alit ba naman liso ang utok ini? Ano ka rin ba sa giganahan sa iyang anak? Dili ni mahimo. Kinahanglang akong atimanon ang milikoy nga utok ni Janet. Dahil Mira, dahil sa mga paingon, day. Day. Hello. Bitoy, may kipangutana ka? Na, di bangkong na. Ninar ko si sulti dili day. Oy, samtang nag-drive ko. Ang sam ka. Kung wa kay tingog-tingog, purong kagbugat kay mo problema. Kuan, wa man. Ay, pamakag day. So, dabi kay ta, ha? Busa, kabantay gyud ko nimo, dunay gyud kay problema. Nyawa? Ay, ayan ako tagda, Bitoy. Di may mo di taga-tagdon day. Kinalimot ka nga, una kong nagmahal nimo. Bitoy na nasa kaana, ha? Kuan, may atong tagkananan. Unsa? Aw, mga unta. May sudan lang ko paliton dito. Asa mo mong kananan day? Baby, hindi ka maglangas ha. Good girl. Oh, nganong miduol mo sa ka? Ha, Janet? Ataga na sa kunin mong problema? Sorry, Dennis. Sa may nakaon mo nga nangayo magkagsorry nako. Walang. Nahuna-huna lang nako nga. Nahuna-huna lang nako nga akong dakong sayo. Maayo kay miangkon ka na nga nasayop ka. Gikapoy na lang ko sa pagpakig-away ni Almira. Gusto na akong bakwion ang akong sayop. Nahibaw ko nga nahasulog maayo si Almira tungod sa akong anak nga akong gitugyan kang Almira. Bakit yun? Nga naman. Dennis, nakalitan lang ko sa nahitabo. Nga kalit kong mimapdos. O gidaog ko sa akong kauwaw nga manganak nga wa ko'y matudlo nga amahan. Bata pa ko, Dennis. Mao nga sa akong kalibog, akong nahatag ang Almira ang akong anak. Ugo niya, Pero karon nga nakita ko na ang bata. ayaw pa makak Janet. Sulti ko sa tinuod nga rason. Kung anong kalit ka lang na interes sa anak ni Almira. Wa ko mahibaw. Ambot, sa pagkakita ko karon sa akong anak, lahi ang akong gibati. O gusto na kong manginahan niya. Janet, Kuan, tungod tingali kay ako ginatinuod ka inahan sa bata. ayaw na lang kong ilara. Wa ta ka ilara, Dennis. Uway na ang tanan, Janet. Kami na si Almira ang mamahimong ginikanan ni Baby Angel. No, dili ko musugot. O sa to?
Dili ko na ihatag ang Almira ang akong anak. Ako na ning bawion. Gusto na sa nimo pasakitan si Almira unsa? Di ba gyud mo muhunong sa paggukod sa inosenteng babae? Imo na ning gihatag niya. Unya karon, bawion na sa nimo? Ngano man ka? Tugod kay mao nang akong gibati. Ako ang inahan. Busa ako ang angay nga manginahan sa bata. Sa ako nang giingon. Uwahin na ang tanan. Iuli ninyo na ako ang akong anak! Janet, nabuang ka na ba? Nga natas kaganan ni mong giingon day. May mabag paabuton lang ko ni mo din Bitoy. Ha? Di ka magpauban ako sa sud? Oo, kon, anhila ka sa sasakyanan. Pero uhaw man dahil mo palit kong tubig. Ay, ako na mapalit og tubig para nimo. Diyan lang ka ha. Ula. Manuglain ang lihok ni Almira? Di ko pala abot ini. Murag, lahi gyud ang lihok ni Almira karon. Ngano di ba ninyo iuli na ako ang akong anak? Kanang imong batasan nga way buot. Mao na ang rason kung nganong di ka angayang manginahan sa bata. Pero ako ang iyang inahan! Busa ako ang angin makikuban niya! Ako! Ako! Palayo na ako, Janita. Palayo na ako! Tanaw mo, nakurat ng bata sa imong kasaba. Kamu ang mga way buot! Ngano di ba ninyo ihatag na ako ang akong baby? Gusto ka ni? Ha? Nga doon ni? Mami! Giunsa na ni mo kong anak, Dennis? Wa na na ko unsa ati ta. Gisulan sa kabuang ng bayana. Huwag ko mabuang! Mami! Mami, kuha ang baby! Ambi ang among baby, Denny! Unsa man? Gusto kang masakitan, Janet? Ha? Dali, Palayo na ha? Palayo! dali. Patuon ako. Ay, pagsamok niya. Dali, dili. Mami, muhikap lang ko ni baby! Pagkalaban na gig-uning Janet na. Mura naman ni siya praning. Mami, gusto kong muhikap sa bata! Janet, ay mo magbuhilong ka? Mura kang bata, way buot sa imong ipakita. Mami, ganun di pag ko nila pahikapon sa bata! Ay, na! Ay, sa ka? Di ka kasabot? Mami! Ay, kung pala ko to, ha? Daghan ako problema, Janet. Punaan pa ni mo ang imong kiat pakuha sa mga anak. Mami! Hilog na! Kaya madawa pa kong tito ni Rolando. Hello, Rolando. Asan man ka? Niya pa ko sa meeting, Sofia. Ayaw na ko sumuka. Unsa man? Nagpalami mo diha sa Mercy? Nabuang ka na ba? Bisan unsan man na nasusay mo na una. Imong utok. Nahibaw ko. Nga dili ka na kakumpiyansaan sa Mercy. Traidor na siya. Hilom na. Mubalik na bigsod. Bye. Hello, Rolando. Aysa. Ha! Buisit kayo. Klaro kang gipabura niya sa Mercy. O mas malingaw na siya makig-uban kang Mercy. Hain naman ni si Sandro. Wa pa man siya mutuol. Wa ba ka kumasaya puso sa kananan, no? Almira! Ay, Sandro, salamat ka niya, anak ka. Unsa man ay mutuhin ako. Kinanglam kabiya ta din eh. Unsa? Pabalitag lugar? Oh, tungod kay dunay nagsunod na ako. Unsa? Pero, asa man ta? Oh, kuan? Dili ko may movie din dapita. Kay naas ito'y sa gawas, sa sakinan. Mau ba? Oh, dali. Arita si babaw. Sa may second floor. Ining maong kananan. Dali na. Sandro, hinay-hinay lang. Di ko may magdugay din kay nagpaabot akong si Pitoy sa gawas. Naibaw ko.
Nakita ko mo nga. Miabot og ingon man ang driver nga tambukon. Pero kinahanglan may baw ka sa akong isulti karon nimo. Pero, magdali lagi ta, ha? Oo. Uhawa na gid eh. Ano kayo magsusi sa restaurant si Almira? Wapat sila gigyan niya ay. Aray, bakit? Hinay, Brad! Saan ka? Saan ka, ha? Hinay! Angal ka. Pistula siyang hawak. Angal ba ka? Ay, di, uy! Sige mga sir. Agila mo. Buta na ninyo eh. Sige, sige. Kita lang ang lingag nga, di mo. Mga pulis din itong mga tawanan. Pero, anong wa mo nag-uniform? Ay, saan si Almira, uy? Ha? Musod lang yung sa kananan. Akong liliyon kung taas bag yung linya. Okay. Ang hilinta din eh. May kinasalip dandaan ng divider. Gikan sa danan sa ubos. Kinsa man mong giligaya na, Sandro? Almira, kinahanglang mag-amping ka. Kamong tanan sabay. Unsa? Nagplano na si Ma'am Sofia. Malikidahon mong tanan. Unsa? Mauna ka na ang plano ni Ma'am Sofia. Sandro? Almira, hindi ko makasiguro nga maluwas di ka. Sandro? Salamat sa mo pagsulti na ako ini, ha? Almira Paminaw, kinahanglang mag-amping ka. Ayaw pagsalig sa mga tao sa imong palibot. Sandro? Mangilain kong isulti mo. Unsa man ka na, Sandro? Hindi pa, Almira. Adun ako sa niya ng Dines. Unsa ka na, Sandro? Ako ang papangita og mga tao ni Ma'am Sofia. Og usa ko sa mga tao nga may parigla ni Dennis. Og migupok sa iyang mga til. Unsa? Ikaw, Sandro? Dako kayong kantidad nga gihatag ni Ma'am Sofia nako. Aron himuong inutil si Dennis. Aron dili na kini makadagan o makalakaw sa paagi nga parigla sa mga hubog. Kamo? Ikaw, Sandro, hinungdang ginaputlan sa tail si Sir Dennis? O, Almira. Og si Ma'am Sofia ang nagsugo. Ingon niya nakadaotan si Ma'am Sofia? O, Almira. Busa, dili ka angay mo kumpiyansa. Kay karon, gusto na gyud siya nga ipapatay mong tanan. Daghan og kailang kriminal si Ma'am Sofia. Ngano imo manigikumpisa lako karon? Tungod kay naluoy ko nimo. Laing inosente ka na sabga umaabot ka may mong biktima sa kabangis ni Ma'am Sofia. Ginoo ko. Ingon na nakabangis si Ma'am Sofia. O, Almira, makahimo siya sa pagpanuhol og tao. Aron mo'y mubuhat sa tanan niyang gustong ipabuhat. Sandro. Mga kinahanglang mag-amping ka. Kung mahimo, mupalayo ka ining dapita. Mutago ka. Sandro. Sa akong gingon, dili ko makasiguro kung unsa pa'y laing plano nila, Almira. Nahadlok ko, Sandro. Angay kang mahadlok. Kay demonya ka na si Ma'am Sofia. Sandro, salamat. Almira, sukad ko lang ikaw makita. Wa na ko mahimutang. Sandro. Wa ko makasabot sa akong kagalingon. Pero, dili ko makahimo sa pagpatay ni mo, Almira. Sandro. Huwag maong gisultihan ti ka. Tawag kay... Naglikay-likay na ko sa mga tawag ni Ma'am Sofia. Og posible, nga manuhol na siya og laing grupo. Nga mo trabaho sa wa na ko trabaho. Nga mao ang pagpatay ninyo. Ginoo ko. Og kanang nabantayan kong duha ka tawo nga misunod nako. Posible nga sinuhulan na sila ni Ma'am Sofia sa pagpaniid nako. Og panahon na nga mawauna ko ining dapita. Sandro. Pero sa dili pa ko manamilit. Niya, di ako ihatag ni mong address. Unsa man ka ng maong address?
Mao ka na ang dapit din gikan si Ma'am Sofia. Nara diha ang una niyang mga agawn. Sigun sa kong pakisusi, usa ka katabang ka na si Ma'am Sofia. Niya, taguin ng mga address ug mga pangan sa iyang unang mga agawn. Salamat ni Sandro. Salamat. Sige, dili ko magdugay. Muna ko kanaog. Unya na biya din human sa tunga sa oras. Sandro, salamat. Paninguha lang nga mabuhi ka, Almira. Kana nang ang pangayoon ko nimo. Sige, adios, Almira. Ingon ini kadautan ng ako, inahan. Ano man. Manang Tonya? Manang, Dong, ay, dong. Bukaon ka, dong. Hukaran ta ka. dili manang. Magigdungan ko kaon ni Almira. Aha. Sige, ikaw, good. Wa pa ba sila mabalik? Si Bitoy? Wa, pamandong. Natuog naman ang bata, dong. Kibutang na siyang kuna. Doon na bitaw mo yung radio monitor sa kwartos bata. Dili manang Tonya. Unsay dili. Dili may mong ibilin bata nga way magbantay. Kay gusto ning kuwaon ni Janet. Di pagdali. Emira, sini ka po ni mo yung anong kutasan mga. Manigikan. Mamiya na ta din. Mamiya. Oh. Upag hindi ka palit ng pagkaon ni Mamiya din ka. Basta, mamiya na. Dili. Uy! Basta buto. Ay! Day, Almira! May napinusilas parking lot, day! Bitoy, ako din sa tiwan. Uy! Asa ko eh! Ano mo ito mga pinusilay, day? Bitoy, paliliya lang ako kasi maigo. Unsa! Yaw ka! Uy! Day! Ano unsam ni Bayana, day? Balik ka rin! Unsa man taong kami dagan mga pahingos gawas! Uy! Dili. Sa magkabot sa pinasilay. Sa paghato. Ay, ginoo ko. Dili ka na si Sandro ka na naas yung tao. Pagya ko ninyo. Pagya ko, patalaw ako si Pusil. Dili ka si Sandro. Duha ka tao ka na nagbuyod. Duha ka tao na pusilan. Kinsa mo ka ni mga tawhan na. Kinsa mo ka ni kapusil nila. Unsa man ka, day? Uy! Lupit ko may reporter naman, may dugok magadayon diya! Dali! Asam ka, kay... Bitoy! Mamiya na ta din ni day! Mamiya na taon ta din ni! Kay madlo ko pinusilay, day! Samantaon ka, eh! Ha? Sinasusi mo utok na may dugok mga dito, ha? Ha? Bitoy! Ay, ano naman pinalit niya Sudan? Oh, ako na diha. Saan naman taon ka na, Elmira? Anong dili magamutingog, ha? Nagkaluspad ka lang, eh. Dautan siya! Dautan! Kasi maging dautan, day. Ha? Day, naunsam ka, ha? Pero, wa man kasi mong kagalingon ron. Ang mga taong ipatay, Bitoy, mga dautan sila. Ha? Ano, day? Kailan ka itong mga tawa na? Kato kagipusil sila. Klaro na lang kayo mga dautan sila. Almira, day, unya, unsa man tayo ni, ha? Upalit ang Sudan? Mamalit nila tag lutoon nun. Mami, miring ang imong phone, oh. Mami, ang imong phone. Ha? Daon sama ka, Mami. Mura kag ako. Kalit lang og katulala. Unsa man di lang nimo tubagon ang imong cellphone? Tabagon. Hello? Ana nasab ka sa akong banyo magtubag sa phone? Ayaw pinanawag ka, Sandro.
Patay na ang imong gisugo aron patyon ko. Unsa? Nagkapatay na sab ko. Tungod nimo, Ma'am Sophia. Ha? Sa ni mo ang tanan, Sandro. Unungan na ang imong pagkanutan. Kay oras ka masakpan ko sa mga pulis. Sabit ka, Ma'am Sophia. Bye! Tep, hello. Hello, Panway. Ha! Namatay ang duha nga akong gipasulod ni Sandro. Wiset! Bitoy, ikaw na bahala sa akong pinalit ha. Sige na, no problem. Mayo kay niya ka na, Almira. Ay, si Rolando, nadi ka na sa sala maglingkod? Dire. Dool dire. Doon natin istoryahan. Oo, sir. Manang Tony! Nang! Yan na mong kikumpra ni Almira, Nang! Ibutang nga das lamisa, Bitoy. Uy, sir. Nakadiha, sir. Diin mo si Almira. Ha? Sus, dito miss ka na nan, sir. Huwag nakasaksi may pinusilay dito, sir. Huwag tuhay patay. Oh, unsa? Paulagi, sir. Huwag si Almira, sir. Isu kayo. Yan yung isusi kung kinsay nagpinusilay dito. Bilugnod ko siya sa kong kamot ang pagunit niya, sir. Kuyawan ko kung ubalik kong pinusilay ba, unya, maapil siya. Anong gibuhat makanin ni Almira? Ang buta niya, sir, eh. Tensyonado mo kayo. Dugay pa kayo magawa sa kananan. Nga iya untang palitan ng sudan ba? Unya, pag siya makapalit ng sudan dito, sir, ang resulta, lutuono na mong gida. Kinsa ang mga napusilan, Bitoy? Ha? Unsa man ang pakisultihan ni mo na ako, Sir Rolando? Gikasulti ko na ang akong kaila sa DSWD. Og hikayuno na nato ang proseso sa imong pagsagop kang BB Angel. Tinuod ka, Sir Rolando? Salamat kay Sir, ha? Ikaw ang ngayon nga manginahan sa bata, Almira. Ug dili si Janet. Mami, ngano nagtungok man ka diha? Mahimo bang mahilog ka, Janet? Nganong pahilumon man ko nimo, Mami? Hangganahan kong musulti. Please, tabangi ko nga makuha ang akong anak. Ay, Mami, kasagpa pagod ko nimo. Aron makamatngon ka. Sabak ka. Di ka kasabot sa pihan. Tuna ko'y mas importanteng yun na una. Kung di pa ko makatiman na ng imong gustong kuhaon na bata. Ayaw na ko kasula, ha? Imo ba ng gusto nga ihatag ang Almira bata? Pero... Basta na! Mami... Kinahanglang mangandam ka na lang sa uban nimong kinahanglanon. Oh, sir. Og salamat gyud kay sir, ha? Ay, malipay na kay ko na imong tabang. Kung maligal na nga ako pagkainahan ni Baby Angel, dako ni nakuot ang kabubuton nimo, Sir Rolando. Nagila ka malita, ay. Ako na siyang susiyon, sir, ha? Ay, baby! Uy, sir, neday ka? Sira ng puntahan. Ako nalipahilom ni baby. Unsay nahitabo sa inyong lakaw? Ha? Wa man, kuhan. Misulti na ako si Bitoy. Nga nakigpangadto ka sa usa ka kan-anan kay mopalit kag sudan. Pero wa ka makapalit kay dunay duha ka tawo nga gipusil dito. Oo. Mauna na hitabo, sir. Kuan. Og nganong gusto man kang maibaw kinsa tong gipatay nga duha ka tawo? Ha? Kuan. Gusto kong maibaw sa tinuod nga nitabo gikan mismo sa imong baba, Almira.
kunon sa may gisulti ni Bitoy. Mauna din na hitabo, sir. Nganong dito mo stoyoon nga restaurant magpalit og sudan? Ug nganong wa man ka makapalit og lutong daan nga sudan? Oh, sir, kuan. Almira, klaro kay si mong naong nga tuna kay gitago na. May gipagkikitaan ng kung tao dito, sir. Kinsa? Sir, personal lang ako tuyo sa mga tao. Unsang matanga sa personal? Mahimbabag din na lang kamangutana, sir. Ako na lang ni. Personal gani. O dili tingali maay nga tanan na lang ako personal nga dagan sa kinabuhi, may baw ka. Mamahimo na kitang ginikanan sumaabot atong anak nga si Baby Angel. Busa kinahanglang mahibaw ko o magkahibaw-an na itang duha sa atong mga sekretos kinabuhi, Almira. Sir Dennis. O gusto ko nga magpakasal ta para sa bata. Usa? Mapakasal? Oo, magpakasal. Aron legal tang magtiayon nga musagop sa bata. Pero, Sir Dennis... Ayaw ko bala ka. Sa atong pagpakasal, way labot ang kasing-kasing. Unsa? Kung importante kay nimong anak ni Janet, maulan ka ng bugtong paagi nga maprotektahan ta ang bata gikan sa way buot niyang inahan. Pagkaslan ko nimo? Mamahimo lang tang magtiayon. Legal nga amahan o inahan ni Baby Angel. Sir Dennis... So, unsa man? Gusto kang protektahan ang bata o di? Gusto? Kung mo na, magpakasal ta sa civil. Unsa? O kinahanglan, Almira, nga mahitabo ni sa labing dali nga panahon. Tinuod yun ka? Pagkaslan yun ko nimo? Unya, mahimo na ko nimo asawa? O, Almira, pero usbo na ko, way labot ang kasing-kasing. Okay. Patagan ta kakutob ugma. Ugma sa udto sa pagunahuna, Almira. Diba niya? Kutob ugma sa udto ang imong pagunahuna. So? Okay. Yes, mayo. Sige. Uyong ko na. Orlando? Mahimo na ko asawa ni Sir Dennis. Pero way labot ang kasing-kasing. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay mahalaga? Ako sa'yo'y kaibigan lamang. Paano nga ba Pagkalit sa ibaan pagkapanuway ini kinabuhi Bisuki naman o si Sandro. Siyang akong gisaligan sa tanan akong sekreto. Panuway, kinahanglang mamatay ka, Sandro. Mamatay kag una. Mami. Sana? Mami. Kumong gisagat? Mami, yung akong baby. Unsam ka. Ikaw na matugihan? Diing na takang kalimti ang bata. Nakasabot ka. Kalimti ne. Mami. Pero... Ayaw na pero diya, Janet. Dagar kay kong problema karon na sinabi ka. Napay Sandro nga nagsamok-samok. Nagbalik akong ayaw na kong samok karon. Mami. Unsam ka. Inagabay ka na po sa kong problema. Ikaw naman o naghatag na kong problema. Niyabag na ka. Hindi manggod ko makatog. Maghuna-huna sa akong anak, Mami. Labad ang akong Katog, payo na kong sa muka kay daghan ko giplano. Unsa naman sa na imong giplano, Ay, pag-apil. Mami? Kay likoy kag utok. Mami.
magpakasalanan ko ni Sir Dennis, no? Day! Ay! Ang sama kay, murang gagawa sa yung gugalingon na saan. Ano ka? Bitoy, Oo. may kaniya ka. Ano naman? Nako'y problema. Oo, sa may problema na mo, Day? Ambot, uy. Nalibog ko kung angay ba rin ako isulti ni mo. Sa pero, ano di man angay, Day? I'm your friend. Higala ta, di ba? Mga imo ginang isulti na ko kung unsam gina. Naglibog naman ko ini, uy. Paglibog-libog, Day. Kaya kaya ngay malibog. Katuros dyan nito ngay malibog. Libog uy. tudaan. Sultihan talang ka, Day, no? Doon naman kayo pinaltihon nun. Doon naman kayo panultihon, Day. Nga nag-ingon. Nga ang duha ka o mas maayo gyud kaysa usa. Maong gina. Oh. Nga kasabot ka ba? Kasabot, uy. Naaram din naman sulti lang ko sa imong sikreto. Kaya aron mugaan imong utok ug mugaan sa imong pamati. Aron okay na ka ba? Sige na. Pero di mo sa ko magsaba, Day. Basta ha. Promise lagi. Kuno sa agud taon to sulti. Di ka masaba ha. Basta balik-balik. Ato lagi nindo ha. Kisan ti karon. Di karon. Ikaw ba, singit ani mo kabuang good. Lagi. Di ka Unsam na? masaba. Di lagi, promise. Cross my heart, Kay, gikabuhi magigana mong pagunaw na kanay mo sekreto. Isulti na ginan ako. Pakaslan ko ni Sir Dennis, Bitoy. Ha? Unsa? Bitoy! Ay, ikaw ba? Hilumoy no sa bangkay. Ikaw di ka masaba mo, singgit naman nung ka. Ano lang, Day, ganahan ko. Ay, hilumoy. Ikaw mong garas ka. Huy! Lagi-lagi, hilom na ko, Day. Suri-suri, nakuratan ako, Day. Paano ni mo, uy? Huwag kong magtuwa nga. Mauli na mo sekreto. Hala, magpakasal na muna, Sir Dennis. Oh. Kasakit sa akong dugan, Day. Ano man, Bitoy? Ipamagin ka nga, lafta ka. Uy, nga, manto na juday ka ni Sir Dennis. Sa badyo, uy, mag-leading sa di ay. Ang mara man nagibuhat para sa bata, Bitoy. Bata gid ka, ha? Di gid ka ang inahan, Day. Hilumoy. Ikaw ba ay silos-silos di ha, uy? Amigo na ba yata? Di man ta uyab. Para di ko magsilos, Day. Lips to lips, tabi. Sa badyo, uy? Ikaw ba mugara lagi kang tabuka ka? Sakit akong dugan ini, Day. Kita mo gid ang parison, Day, kay katabang ka. O katabang ko. Kita mo'y angay sa usag-usa, Day. Kita angay magminyo. Nanguyab day ka na ako. Wa pa rin ko manguyab. Manguyab ko na mo, Day. Uy? Naon sa mga? Ay, kontrabida. Kulatahong ka lang ni. Sa badyo, uy, kara sa day. Sir. Ikaw rin na, Sir. Wadi ka mong pahuway, Sir. Almira, isuod na sa kwarto ang bata. Oh, sir. Ayaw na. Unsa man na, sir? Bitoy, andama ang kutsi ugma. May lakaw mi sa Almira sa udto. Mga autos gawas. Asa man ta, sir? Sir? Gito yun ako nga anita man yun sa daplin sa baybayon. Kay gusto ko nga anin ako mapati ang imong tubag sa akong offer. Pero ayan akong tubaga ha. Mga uno na ta. Ha? Sir Dennis! Bitoy. Day, Sophia! Ay, Sophia na nun. Day, Elmira! Nanayin yung pagkaon, Day. Serve na! Nang Tonya? Ay, day. Ma'am Janet, say toyo, mukhaong ka. Kaluspad guni mo. Nagkabantay ka pa kunhain si Almira ug ang akong anak? Kuan, nanglakaw to sila. Si Bitoy ang nag-drive. At to kuno to sila mga gawas. Gida pa ang bata? O sigurado kang gida. Magito ibuwag ni Almira ang anak. Akong anak. Hoy, hala no. Ganong karon pa ba ka mangisog ng imong anak? Ha? Ganong karon pa ka niingon nga imong anak si Bibi Angel? Sa una ta to.
Kuha ang tato ni mo ihatag ang bata kang Almira. Ah, Hilom! Utrusap ka. Wala ba kayo mulaban ako din, eh? Nganong labanan makakalaban ka go? Usa? Labad kog, oh? Ha? Pasagpa ka? Ayaw nagbuhata, Janet, ha? Tito Rolando. Anong isog bagay ka? Ug managpa ka pa? Di magit ko managpa, Tito. Kuan lang. Nagbahad kang sagpaon si Tunya. Ano man? Gusto nyo ka nga maproblema, Janet? Tito. Oh, anong mihilak pa ka? Tito, nagbasol ako. O gusto may ibasulan mo, ha? Janet? Nagbasol ako nga ako gihatag ni Almira ang akong anak. Tito, tabangin ko. Ipauli lang ni Almira ang bata na ako. Ako may mami ni baby. Nga nung nakahuna-huna man ka sa pagpawi sa bata, ha? Janet? Kay ako man siyang baby. O cute naman kayo siya. Dili duwaan ng bata, Janet. Nga mahimulan ni mo ihatag, dayon bawion na sab kay cute na. Pero Tito, ganahan naman kung muatiman sa baby. Dili, Janet. Si Almira na ang manginahan sa bata. O kung dili ka gustong masuko ko nimo, pasagdi ng imong anak sa mayong mga kamot ni Almira. Busugan ako eh. Lamig yung kaong kung nadaplis dagat din, no? Dahil Mira. Ug salamat nga inyo kung giapil sa yung lag ni Sir Dennis, day. Okay, makalakaw ka na, Bitoy. Ha? Biya iuna mi din si Almira, okay? Ah, istorya ang importante kayo. O dadaon nas baby. Isuroy sa daplin sa baybayo. oo, sir. Ambis bibi, day, bi. Dahil Mira. Ano niya, Bitoy, oh. Pusta na siya maayon na lampin, ha? Kay panuhuton niya. Way problema, day. Ako'y bahala. Sige. Manuroy o mi. Oras na nga mabati na ako imong hukom, Almira. Ha? Unsa man? Magpakasal ka na ko o dili? Oh, sir. Magpakasal. Okay. Deal. Ug ma ipaandam ko na nga tong kasal sa Ruiz. Ug ang imong mga dokumento nga imong kinahanglanon sa kasal. Kuan, wala ba ko'y birth certificate Ayon na nagproblema. May tao nga gi-assign ko para moandam sa tanang dokumento. Ha? Lahigday kay mga dato, no? Dali ramang magpakasal. Dili ta na mo. Dali ra sa bang pagpakasal ninyo. Una-unaan na lang ang bahin sa bata, okay? Oh, sige. Ikaw ni bahala sa tanan, Sir Dennis. Okay, Almira. Og salamat. Sa unsa? Salamat nga wa ko nimo lisod-lisod. Dili mahimuli sa lisuron ta ka, kaya gaon ta ka. Ay nako guno na ang imong agaon, Almira. Kay umaabot ako nimong bana, okay? Ha? Sige na sa gaga. Yun na pala. Ngan di magigkamutan aw nako. Sige ra magkagduko-duko di. Eh, wa ko kasabot sa kong gibati, sir. Kuan. Kay bawo ko. Karon pa lang. Una-unaan na gyud ha. Nga imo na kong pamanhunon ug dili na ko nimo agaw, okay? Ha? Okay, sige. Pangandam na sa to kasal. Aking ka na lang at maghihintay hanggang akin ka na. Janet! Unsa man ka? Gisapot ko, mami. Nga na naman sad? Milakaw sila si Dennis ug si Almira ug gidahan nila ang bata. Janet, paminaw ra gud. Sa ako nang giingon ni mo kalimti ng imong anak. Babawi na ni mo imong anak, Janet. Ako na isaan ni mo. Pero sa man, mami. Kung mamatay na si Almira,
Mao na ibutang si mong nauna. Mamatay na si Almira. Ug kung mamatay na siya, gawas nun ka na makakuha sa imong anak. Ipapatay ni mo si Almira, Mami? Lum, pasig doon ay makabati ni mo. Okay. Okay na ko, Mami. Maayo untag mamatay na si Almira. May paagi ko, Janet. Pero gusto ko nga imo kong tabangan pinaagi sa pagpakahilom. Papaabot na lang mabuhat ko ang tanan. Naungot lang ko tong ni Sandro. Nga naman? Napuang na si Sandro? Kinahanglang unahon siya sa pakipos. Almira, din ako gusto nga magago-ago ka pa, ha? Ha? Una-una nga, di ka nakatabang, okay? Pero ako pagyapoy matiman ni mo, di pa? Isip pamanhunon. Okay. Mahimo lagi day ka na akong account ini, Almira. Bitoy. Sige na, Bitoy. Tabangi ko nga makakanaog na ko. May atimanon pa ko sa library. Iuhaw ka, Janet. Nganong uta naman ka? Ikaduha na maguna ka baso imong giinom. Uhaw, tingali kayo, no? Nang! Oy. Nang niya, Nang! Ay, nausa ko, oy. Nausa ka. Iuhaw ka na sa inyong lakaw. Oh, uhaw kayo. Kinatins ko ng tunya. Hoy, hain naman si Almira og Dennis. Tuwa silang kwarto. Nangandam na. Unsa? Unsa may nang gipangandaman? Ang ilang kasal! Unsa? Kinsay magpakasal? Bungol ka! Si Almira o si Dennis magpakasal! Unsa? Sila ang magpakasal? No! Sino? Yes! Unang tinuod. Magminyo na gid akong langka nga si Almira o si Sir Dennis. Dili na mahimo. Napraning ka, ma'am? Unsam ka, Ma'am Janet. Nagpaman ka. Nganong gingadlam ako ni mong praning, ha? Si Dennis ang napraning nga magpakasal kag Almira nga usalang kakatabang. Sa ba na siya? Nabuang na ba na siya? Wapa, gusto yung pagunahan na, ma'am. Og swerte siya na misugot sa Almira nga pakaslan siya. Sa? Nayabag ka? Wapa, ikaw, nalibog? Ha? Kay wa magkay imo. Wa na kay anak. Wa na kay chance ni Sir Dennis. Hoy, Miss Janet, asa mo ka? Ha? Hala, gisapot si Miss Janet. Hello. Kinala magkita ka. May isugo ko nimo. Oh, Mami? sige, bye. Bye na. Unsa naman sa ka? Uy! Ano may anda naman sa ka? Mami, nahibaw ka ba nga magpakasal na sila si Dennis ug si Almira? Unsa? Pagkapanuay. Ano may abot man silang huna-huna ni Dennis o Almira? Diyabag gas Dennis? Mao na. Napuang na gina si Dennis nga magpakasal di Almira. Sagdi na nas Dennis. Total mawa naman sa Almira. Dalian na, Mami. Ganahan ako makakita ni Almira nga isod og dungon. Hinang! Hinaya ng iutingog. Sige na, Mami. Ipapatay na ka na si Almira. Nagiging natakang ulag eh. Hilom lang. Ako ni bahala sa tanan. Sige, Mami. Kay gusto na kumuga ko sa akong baby. Papa, magigsulti ko nimo. Bahin sa usa magana, Dennis. Magpakasal namin si Almira. Unsa? Aw, kung mao ka na ang imong hukom, tumana ang nasa mong kasing-kasing. Papa, mao na kini ang gusto kong may tabo sa kinabuhi. Ngay kauban ko si Almira sa tanang higayon. Aron mo atiman nimo?
Aron ikauban ako siya kanunay, Papa. Sige. Uya, ready ka na ba? Unsa man, uyab mo? Dili, Papa. Unsa? Uy, unsa ko ng pagkasultiha? Nganong misangko man mo sa pagpakasal nga dili man day mo uyab? Mo ni akong gusto. Dennis, dili normal nga magminyo sa dili ni mo uyab. Sagrado ang kaminyoon, Dennis. Naibaw ko. Pero mo ni akong gusto, Papa. Nga mahimong asawa ko na si Almira. Dennis. Hala, uy. Naunsa naman ni. Ugma, kasalan ko naman ni Sir Dennis. Kanya nga naman ni. Ginervyos mo kong maayo. Day, Uy, Toy. ugma. Wa ka na. Noon sa kabitoy. Ano ko tayo nakasulti man kang ugma, wanak ko. Wa na ka ugma ba? Minyo na ka. Bitoy. Ay naku, naon na, oy. Anong dilim na nakuno na unday nga. Ma'am gina may tabo ugma. Mahimo ka ng misis ni Sir Dennis. Ma'am Almira. Hoy, ikaw ba? Ay nagbalik-balik ka, oy. Kinahanglan nga ako ginang balik-balik kunday. Aron maanad ko nga mag-Ma'am Almira na kunimo. Ay, una na imong drama diha, Toy. Mati, Ako na nito bagon, oy. wag i-impact na. Hello? Congrats, Almira. Kumusta ka? Almira, kinahanglan mag-amping kag mayo. Ayaw kumpiyansa sa imong pagkaon. Usa? Ano nagkasulti ka, anak? Almira, namatay sa hilo ang unang agaw ni Ma'am Sophia. Unsa? Hangtod ang inahan ni Dennis, namatay sa hilo. Unsa? Duha ka agaw ni Sophia ang namatay sa hilo. Kana ang una-una og maayo, Almira. Busa kung ako pa ikaw. Pag-amping si mong kaon diha sa inyong bahay. Sandro? Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Buak mga salamin. Dalit ka na to sa RMN Drama. mabait. Di mo man at ako pa ba'y iibig? Ug mo to ka listeners ang part 16 sa Buak nga Salamin. Nya, upadayon kog basa sa comment mga ka-listeners no kay umanon sa nako ni. Kay dagandaghan mo po ning comment ani day. Dire pa ta sa si Badida yung last gibasa ganina no. So dire na ta ni Janet Bangkong nakakabitin ba dyan mao lagi. Pero ay mo kabalaka kahapit na ni matapos no. Thrilling na no. Salamat Janet Bangkong si Mernale Jimpiroso part 1 to 15 idol dagang salamat na upload na no. Naka-playlist na. Ya puna po sa part 16 masulit na ganin po paminaw ni mo no. Salamat no with 5 ka heart ning comment ni Mernale Jimpiroso. Og si Pirulin TVs ay nako salamat jud kaayo nga dali lang kayo nanay Buak nga Salamin idol. Kanindot jud kayo paminaw magsige og tulo akong luha sa kaluoy ni Almira nagpailalom sa kabangis ani mga panulay. Salamat kayo sundi dayon upload idol. With kinaganang heart gini nga comment no. Di na to ipo no. Pati naghan na may gugmaon yun si Pirulin TVs no. Kay daghan jud kay heart ba no. Yan nakahilak jud kuno sa kaluoy ni Almira no. Salamat Pirulin TVs no. Puno ng gugmao daghang heart. Salamat Pirulin TVs.
Nya si Mards Alviro. Nice na gyud kaayo idol please part 16 na po idol with sign of prayer emoji nagkatawa nya na heart no. Muna niya ang part 16 Mards Alviro no. Salamat sa paabot. Og si Miles Ramos mao jud niya akong gihulat pila ka episode ay ni siya tamandol bitaw salamat sa always na pag-upload mao ra jud tawo ni akong lingaw paminawon diri sa Riyadh no. Salamat Miles Ramos di sa Riyadh no. Paabot siya ning dramaha niya. Kuan ni tama ni part 19 ang katapusang sumpay part 19 no. Ako lang i-add sa playlist para madugang to kay una maguto siya year 2022 pa man to wa ko masayop. Kay dugay naman yung drama no ato lang gibalik ba kay nawala naman ang kang Bisayang Sugilano no sa una kay nag-upload to siya ng mga minugbo ba nya wala naman sa iyang channel ang akong na-upload sa una katapusang sumpay ra katungod sa mga request ba sa mga solid listener mo nang atong gi-upload mo na nga si matingala mo ba sir mag final doon sige mihulat no balik ko na ko na sa playlist na akong i-add matinga mo sa vlog na ko ato kay taas pa akong buhok, no? Kay mo, to year 2022, to ako masayop. Or 2023 ba? Kalimot ko murang year 2022 or 2023. Makita ka man yung pizza, no? Kaya makita mas description kung tuig ka ito na-upload. Salamat, Mards Albero. O Miles Ramos, di po, no? Siya may itong nangutana o pila ka episode, no? 19 ka episode ang tanan, no? Angela Labadia na nagyud ang part 15 thanks Lord with emoji nga nagpahiyom salamat po Angela Labadia no sa pagpaabot aning drama ha Annalyn Santarin pagkanindot na judol salamat sa sumpay amping kanunay with tulok heart salamat po Annalyn Santarin sa makanunayong pagpaminaw Michelle Binasbas salamat idol sa part 15 po nagpaabot jud ko ani idol with tulok heart salamat sa pagpaabot Michelle Binasbas salamat guys po paminaw no og si Ira May Texon good day idol nice na ang drama God bless you always pa shout out idol sa Dayagbil family from Jasaan Misamis Oriental with tulok ka heart salamat kayo no Ira May Texon diya sa kuan nag shout out din siya sa shout out balik ko no shout out sa Dayagbil family from Jasaan Misamis Oriental no nga salamat Ira May Texon sa pagpaminaw sa mga drama. Si Carmina Indaw, salamat idol. Sige lang ko atang ug imo na na-post with 5 ka heart and comment. Salamat Carmina Indaw sa pagpaabot no. Si Scarlett Lakang, salamat Sir John Permi kung nagpaabot sa sunod episode. God bless idol. God bless po mo Scarlett Lakang. Salamat sa pagpaabot ng drama ha. Nilsa Tabigi, salamat sa upload sa part 15 Sir John unta. Mahuman na ni nga drama kay nindot na gyud kayo. God bless and more blessings Sir John. With sign of prayer og heart. Abi ko mo comment og unta mahuman na niya kay na consumption na may drama ha. Abi ko niya na ang comment ba no. Salamat nila sa tabigi no. Abi ko nay mo comment ba kang no. Unta mahuman ang drama ha kay na consumption na may appeal. Itaw mga ka-listeners no. Si Rosalino Junior Angeles. Salamat idol shout out sa mga kabaro ko. Shout out taga Zamboanga City. Shout out kung sa iyang mga kabaro sa Zamboanga City no. Shout out ni Rosalino Junior Angeles no. Og si Vin pure tuber listeners ko. Dibalin ko sa YouTube para makatabang pinagi sa ads. Palod ka ang lidita dili marot ang MB until expired imong listener sa Oman country. God bless your content with emoji nagpahiyom no na heart salamat kayo Ving no nga dire jud ka sa YouTube na minaw no karon makatabang pinagi sa mga ads no salamat kay Ving no salamat jud kayo si Imelda Ganal perfect gift perfect birthday gift gini nako sir paminaw sa akong giwat nga sumpay ug sa usa ka drama ako ba imo bang higugmaon part 14 salamat kay sir with sa na heart o vlog no may birthday din no belated happy birthday Imelda Ganal no na timing dahil pag-upload na ko no yung birthday nimo salamat no kay nalipay kasi mong birthday no sa gingunani lang sa naka-upload tag drama no nga imong iatngan natunong sa imong birthday
Salamat Imelda Ganal og belated happy birthday na ko no. Baliko nimo. God bless no. Og si Ima Madura, salamat sa pag-upload sir. Naghuwat kog sumpay. Shout out di ay ko kay Starlet Sanchez nga natakda og paminaw ani nga drama. Shout out ko no ni ko ano? Starlet Chances no. Natakda na paminaw ni Ima Madura no. Na emoji nakatawa no. Salamat no kay daghan ang mga listeners ba. Silnus Biminda Orales, bless the idol Jan. Daghang kayong salamat kay part 50 na jud. God bless you always with heart no. Salamat Luz Biminda Orales no. Og si Jean Ruiz, yehey, sakto gid kaayo sa akong pag-open. Salamat kay ani sir. God bless atong tanan with emoji nga nag-heart no. Na feeling blessed nga emoji no. Salamat Jean Ruiz no. Og si Ruhan Ninyo Isaac, thank you sa part 15 sir Jan. Unta early na po ang part 16 nice kaayo hihi from Davao City. Salamat Ruhan Ninyo Isaac no. Mauna na yung part 16 no. Si Bianchi dulasan ang part 16 mauna na no. Bianchi no ang part 16. Si Nichelle Shimodet busit yun si Almira. Oy makalagot nalagot na si Nichelle Shimodet no. Nabusit na si Almira pero aning dapita or sa 17 ba to? Kanang mugawas na lang nasa sinugdanan bitaw nga mugawas na sa buak nga salamin mo. Nasa sinugdanan bitaw. Muna na no? Murag mauna na ang time nga isog na si Almira no? Mukuan na ang iyang kaisog no? Matriling na ginisamot no? Salamat kayo Nichelle Simudit no, naglagot dahil tao na siya. Kay gidaw-daw si Almira no. Nya si Concepcion Logroño dulasan ang part 16 with heart. Salamat kay sa pagpaabot mao na ni no. Concepcion Logroño. Si Lizel Datahom. Laban Almira no. Si May forward good kanos aman ang sumpay sa buhak nga salamin 16 please thanks my May Florita. Salamat May Florita no. Mauna na part 16 yung gat nga. Si Jean Ismero part 16 please. Mauna ni no. Jean Ismero. Salamat sa pagpaabot. Nya John Matt Lubaton bro. Parik nabalik naman po niyang comment. Huwag ginimot. Di mo tanaw vlog ni siya siguro. Di man kay. O di po mabasa sa comment siguro po. Kay comment naman ko atong niyagi nga. Wala ko'y kopya. Nya. Posible ko ito niya mabasa. Sige ko balik po sa vlog nga in comment ako nga ba ko'y kopya ng drama nga Dag-om sa Duha ka Langit. Magsige jud sig balik og comment no. Si John Matt Lubaton. Sao naman nga di man ni makaibaw kay di man mutanos vlog. Pasensya kay John Matt Lubaton no. Ay man ka mutanos vlog di juga kay bawo sa mong tubag no. Ning reply ko sa imong comment ug tingali nimo mabasa. Wala ta yan mahimo ani no. Imong request. Kaya mo jud ko'y kopya ni gid. Wa ko ka save sa file ani. Ni sipyat buko ning panahon na da kay ko ka save. Kay ug nana goy mag-upload din nam ko mo upload gud. Mo na nga wa na ko ma-save ba. Wa mo ko mag-save sa ubang drama tungod kay nanay nag-upload ba. Nag-on air man sa DWHP no. Nya di-upload man sa uban nga. Di na ko maghago-hagog atang. Mag-usi-usi ko sa oras mag-atang sa drama andiya. Nanay nag-upload ba. Madoble na yung pagpaminaw no mo nga sa una murag diam to nag-upload ang drama hagot. Nawa ra pod ba. Tungod siguro sa mga copyright lagi pod mga nawagtang ba. Pasensya John Matt Lubaton no kay wagi ko aning imong gi-request gud. I-try lang ni request ni kuano radio drama Bisaya kay basig napa yang file ani no. Daghan man na siya file no. Marlon Suko nagkanindot na jud boss. Salamat kay Marlon Suko no. Natong taw na sa mga listener si Marlon Suko no nabag-o na sa iyang profile oh. Nam to picture sa niagi no bisig nawala. Parehas ni ka nga Annalyn Samson nga nawala yang cellphone ang resulta nga nagimo na sa bagong account no. Mana murag na bag-o na sa iyang profile nga letter M na lang no. Salamat Marlon Suko no sa pagpaminaw. Si John Bert Bagyo Sumundong.
Shout out ko sa mga taong sigig pang daog-daog sa karakter sa drama. Hihi. Shout out sir dyan sa Iligan City. Na idwa ka iro nga sticker, no? Shout out ni mo da Junbert Bagyo sa Mundong, no? Sa Iligan City, no? Mga pinanggaon siguro siya iro, no? Kaya na may dwa ka iro nga sticker, oh. Salamat Junbert Bagyo sa Mundong, no? Makanunayang pagpaminaw, no? Shout out ni mo da Junbert Bagyo sa Mundong. Si Torres Reggie. Dulahan naman ang final sa buwak na salamin, makabitin man, oy. Nag-uol ng emoji. Relax lang kada, ano, kay mahuman lagi ng drama, ha. Gamay na lang. 17, 18, 19 ang final. Subaya sa playlist, ha, kay ang 19 hindi mo kakita ba sa part 19 kay mas nag-una maguno yung mga pila na ka years na nakalabay, no. So aron kinatabunan naman na siya, makita niyo na sa playlist, no. Akong i-add human sa part 18, akong i-add sa playlist mga kalisanas, no. Aron di mo maproblema magpangita sa final ba. Salamat kay Torres Reggie, no. Nya si Marie Chris. Salamat po at sa RMN with Heart. Salamat po din mo Marie Chris, no, sa mga kanunayang pagpaminaw sa RMN drama, no. Dako kayo pasalamat sa RMN drama kat kay kuan. Mo ni ang ato ang ginapaminaw, no, sukad pa sa una, no. Antod karon walang kakupas-kupas, no. O magkisigot ang drama gid ang DYHP RMN Cebu kinanindutan mo yung drama. Mao ni siya mga kalisteners, di gid malabuan, number 1 gid siya usaon. Bisan pag nay mo angkon nga sila ang number 1, kanang ubang istasyon kay mo angkon man po sila nga sila ang number 1, pero nakatatak na yan. Nakatatak na yan sa DYHP, no, 612. Naranas to nga number 1, no, mga nasa to nga ang number 1 ang DYHP RMN Cebu, no. Muna katong uban mo angkon lang tapos sila, no, nga sikan lang mi sa DYHP, no. Kay ma'am suni tinuod mailhan mo dun mo na number 1 ang DYHP tungod sa daghan kay sila mga sponsor, mga commercial, di ba? Muna siya ang hinungdan. Muna timailhan nga sila gyud number 1. Daghan kay minsalig ba? Daghan mga katawhan nga gitabangan, kasaligan, no? Muna oy lain na DYHP RMN Cebu number 1 gyud na. Ang uban mayun lang sila nga kami ang ikaduha. Ug party drama kami gyud ikaduha sa DYHP. Mas okay pa nang mo tugas tinuod kaysa mupugos yung iyog number 1 kaya ang mga tao mo ingon mag kalayo ra sa DYHP. Muna ang ko na lang nga ikaduha ra mo second or third ba yan, no? Kay number 1 jud ang DYHP ug magis ko tag drama mga public service DYHP gid mga kalisteners, no. Nindot pong drama sa uban pero mao lagi kung kita'y pasultihon nga nangaraag paminaw sa DYHP ikaduha na gid sila kwintahon or ikatulo ba, no. Kung kita'y mo grado mga listeners number 1 jud ang DYHP bisa kung saon pa. Muna, no, muna akong ikasulti mga listeners, no. Kamo di ba para sa may kamoy pasultihon, di ba number 1 man jud ang DYHP gikan sa balita, public service, mga drama. Muna siya nakatatak na yan number 1 DYHP. Muna ka-listeners unya asa naman ko dapit na nalipat na nung ko si Christian Austrel. Salamat idol sa part 15 idol. Abangan na sad nako ang part 16 idol o part 15 sa part 15 sa ko imong abi ko part 15, 16, 15 na po lahi din nga drama sa ako imo bang higugmaon idol kato sa bakong ginabangan. Salamat tulaan gan Blaze idol. Salamat kay Christian Austrel, no, sa pagpaabot sa drama. Sumpayan na, no, ang ako imo bang higugmaon, no, part 15 atangya ang katapusang sumpay ito part 16, no. Salamat Christian Austrel. Si Jing, nindot kay ang drama idol, listening from Davao Occidental, Malita, no? Salamat kay Jing, no, diya sa Davao Occidental, Malita, no. Naminaw sa mga drama. Salamat kaayo. Unya maura ang comment. Kung mapuho na po
mga ka-listeners, no? Ug mapuo na pud ang atong sumpay kay upa ko'y sure og mapod ba karong gabi una or makadlaw na ni or maumaan kay hinay lagi. Hinay ang dita. Mawala-wala pag yun. Mga ka-listeners, no? Mo nang balik-balik og explain ba para makibalong mo ba. Yeah, more to mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.